dagan ka bunal. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing sa tutong tanan. Karon ang ikas-52 nga adlaw sa ato ang 100-day running challenge. Karon mga ga kay murag medyo kapoy ko nya, murag daghang kay kog yunhuna karong panahon na no. Stress na gani kay kog na pero idagan tani mga ga ato nang i-release atong stress no. Pagawas ani pinaagi og singot ni ta maglangay kay medyo udto na pod dagan na taga. Let's go. Dili kita palayo ron mga ga kay sakit akong pamaol, sakit akong bagtak. Di ba ni anak ko ganyan mga ga kapoy ko, pero na kapoy jud ko. Pero pagdagan ako kapoy gapon. Pero pag singot na ako, murag medyo nigaan akong lawas ba no. Kato ganing ingon ako ga nga dugay na mong dagan, murag ma-release imong stress. Muna ako na feel karon based on my experience ako na og sa akong observation. Pero kung ganahan ka mo suway nagdagan ha. Kay promise wala dyan na binuang, legit dyan siya. Sa kalapad sa kalsada, sa kadaghan nga mga ruta nga pwede agian, may kabagat mo yung Gauzinil. Kaya kita balik mag-abot ka ng isdaw ang luwag no. Kita paghanga sa kalsada ratawag dengan dagan. Go. Pero kutob ay. Ara kutob. Ha? Ara kutob dire. Ari ka? Yeah. Balik lagi. Nagkabukag lagi ng Gauzinil. Bukag kayo sa uyab. Kami pa noon. Dagan ka bunal. Ikaw ni bunal. Ikaw dagan. Diri ratagi ka. Shortcut. Usahay mga ga natay mga ma-encounter nga challenges atong kinabuhi no nga ganahan na ta mo quit. Kanang feeling mo nga stress na kay ka, kapoy na kay ka. Imong ginuna lang gyud mundang ka. Pero bisag unsa pa ka kakapoy ga, unsa pa ka stress, akong isulti nimo don't quit jud. Padayon lang pagundang. Kana nga challenge nga mo nasugatan. Sure ko mahuman ra gina. Maong padayon ra gid ta. Bahalag magkinaunsa. Ha? Hangtod sa sunod kayon mga ga, hangtod sa sunod nga dagan. Padayon mo sa pagsuporta Ganoy TV yan. Out. See you.